back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Unsa na, uy? Ganong, wa man ka magtingog. Imong nakalimtan ang imong isusulti. O imo pang gihagpat. Hagpat ba, uy? Bitaw, basig imo pa rin gipilian kung unsay angay nimong ibungat. Ikaw ron. Sa imo pagtuo, na ay sagol bati ang gusto na ko isulti ni mo? Kinsay na sayod. Dili, Jared. Kaayuhan ni kung imo lang dawaton. Ha? Ngano? Unsa day na? Basig sa umaabot nga mga adlaw ba? Gusto ka unya nga magpalahi. Kay gikapoy ka sa call center. Ako niya kang kuhaon nga manager sa salon ha. Kana kung ma-inlove ka sa trabaho. Ang akong ikapasalig nimo, maura ni. Dili ka gud magmahay kung i-grab unya nimo ang opportunity. As of now, happy pa ko sa akong naimutangan. Maong dili na ko mabuhi og saad ha. Pero atong tanahon. Unsa na suod sa o atong pakan nga mianhi magyud to? Ug seryoso kayo nga miatubang nimo. Basta man namay. Ha? Aw ko namay, okay ra. Anda man kang mapakasal. Hoy nang, kakusog magdagan si mong huna-huna, uy. Kagrabe ba ni mong imagination? Ngano ko taon, nga mo man ay nasod si mong o. Oo, kamamay miabot sa kong pangagpas. Ngano man ko nung mamay man tong tawhana ha, nga wa man sila'y relasyon si Amaya. Miko ra baya to niya. Barkada to ni Aisa nga nahimo sang amigo ni Amaya. Wala ko eh. Sa panagbigaw bitaw na magsugod ang panag-uyab. Diha ra sila kutob jam. Why na tibuok nga laing relasyon nila ni Jeff ug Amaya? Seryoso mo kung kayo mong nagatubang gani ha? Kita deka nga misibat man dayon to gani ha? Dala ko sa kwarto eh. Pero nangita ko galilian. Mga nakakita kayo ko sa iyong mga reaksyon. Way laing rason tong iyang pagpakikistorya na ko ganiha. Kundili, mitanyag lang siya sa pagtabang ni Amaya. Oh, bawa ka sapot. Nag-training na gani si Amaya sa trabaho nga iyang gihatag ini. Unya, anong... Gusto niya nga makahuman gid si Amaya siyang pag-eskwela. Maong mitanyag siya nga mo'y mutabang sa paggasto ni Amaya. Ubo sa kondisyon nga, amo niya ning bayran ug hinay-hinay. Kung mahimutang na si Amaya sa taas-taas nga pwesto nga dako og sweldo. Unsa interest? Ha? Yung bang gidawat ang iyang gitanyag? Wa pa. Nangayo pa ko igong higayon. Igsoon nga tambag lang ni Hadalia. Tarungag yung tibang-timbang ng butanga. Siguro nga di ka masipyat sa makapot mong hukom. Kaya kung Osborn, wa ko'y pagsalik itong tawhana. Wa, yun. Ma! Hi, ma! Ay, nak. Maayong hapon ninyo. May hapon. May hapon. Manghapon. Lingkod Ice. Mami, sorry ko ayo ha. Nalangan og pauli si Jared. Kay ako ni siyang gikidnap og kadiyot. Akong gi-invite dito sa amo. Og happy kay ko. Kay ako gyud natilawan ang iyang hinuto. Nga, sorry gid kay nahimo siyang kusinero og kadiyot. Pero wa ko suguan ni Aisha, ma. Ako ang mi-offer niya, lutuan ako siya. Kay makipangaon man ta siya sa gawas. Kausik oris magasto. Okay, daghan man ang iyang giluto. Mauni akong gidadi na ang sobra para makatilawsad mo. Salamat ha. Kumusta si Amaya, ma? Naa sa kwarto. Pwedeng masuod ko, mami? Sige, sige. Oy, baya! Nag-sleeping beauty, baya siya. Wake up, sleepyhead! Ay, hi. Hi ka dyan! Bangon, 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 Bi! Ni ako niya imo lang kong katulgan? Bangon ko na diha, kung di ka gusto gitikon ako. Ang sinadirong orasa. Sa'yo patahon niya ra. Kumusta si Kuya?
Naaoy, akong gihatod nga tibuok pa. Wa pa gid na makuha eh. Amyo. Pero, abi ni mo nalipay o misa mo tang akong paglaom nga makasakay ra siya sa ako mga damgo. Ha? Pero sa tinalo nga paagi. Uy, My friend, sorry gid kaayo. But I learned to love your brother truly. Eh? Usahi. Hoy, babay. Lain ang komedya o lain ang tinuod ah. Dili sa digong maon si Jared. Maon ni akong gibati niya. In love di kong tinuoray niya. sige. Sige. Hoy, amaw, hilom, oy. Di na ka matuon ako. Oh, tuhuan ta jud ka kun makita nako nga ma-in love na sa si kuya nimo. Unsa? Lain na nga challenge para nimo ha. Gusto na ko makita nga magkabuang na unya si kuya nimo. Okay. Challenge accepted. Bante ka bitaw. Ay, tuod ay uy, dire ang akong crush kaniha. Og naibaw kapag unsay tuyo. Sultihin na lang ko nukubi. Gi-offeran ko niya. Ingo man si mama nga iya kong gastuhan. Kay gusto siya nga makahuman ko og eskwela. Unya, gidawat ni mama ni mo? Wa ko'y nakitang daotang tumong ni Jeff. Yes, tinuod na. Natouch gani ko ang iyang gibuhat. Mao nakapuntos isiyag dako sud sa kundughan. Unya, gidawat ni mama ni mo ang offer? Ay, sus! Di ako na budget kay nagpa-effect pa man sad siya. Nagpa-effect pa sad ang akong inahan. Wa pa mo dawat kay iya sa kunong hunaon uy. Ay, kinahanglan pa bagod. Mao man gani. Nga, usawa man na ni mo mabalibad si mama ni mo. Mangluod yun ko. Umulayas ko din Unsa? Oportunidad na na. Unya iya pang balibaran. Wa pa mat ka ha. Ayaw na pag-incre diha. Samasad ka, uy. Init sa kini siya, uy. Basta. Basta balibaran lagi niya ang gi-offer ni Jeff. Na, dili na gud niya makit-an sud ining baya. Relax sa, uy. Total, na naman ko trabaho. Maglain ko puyo, uy. Suwayan nako sa pagpakabuhi nga mag-inusara. Buhian ako ang akong kaugalingon sa gapos. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!